malipay nga hingpit. O ang kinailahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan bakos pagadaykon. O ang kinailahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayik. Sa dihang Kristo ko ang kabulakan, kahungod ng alimyon sa mga tanaman, alipangpang nagpanibang sa ilang katampison, nagpasunding sa ilang katahuman. O ang kinailahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan takos pagadaykon. O ang kinailahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayik. Sa dihang gisulong ko ang kadagatan, mga isda na naglumpat sa tumang kalipay, mga balut na naglumpat ngadto sa kay banyunan, nagpakita sa ilang kinayahan. O ang kinailahan sa Diyos nagpadayan, iyang ngalan takos pagadaykon. O ang kinailahan sa Diyos nagasulti, aron ikaw ako magadayik. Aron ikaw ako magadayik. Aron ikaw ako ang toleranta mabugat kun man inusara, ang dagway ta kung tanawon walay problema, apan baka kundi ay kana kay naputos na sa sala, o nangandoy nga dunay makapala. Cristo, oh Cristo, ikaw ang ipanganggoy ni kalagyo. Cristo, oh Cristo, ikaw
kabalo sa subok sa Ginoo. Sa hapit na siya bayan sa langit, tinunan isugot niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan, uhaulong lalinong nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay nilayon sa tanan nga katawan. Ang pahiyong sa Diyos, atong nga palabihon. Dagang banis na ng ating sugatan, apan siyang mag-auban. Angkot sa katapusan, sa kapanahunan. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan, uhaulong lalinong ang nagtuman. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan, uhaulong lalinong ang nagtuman. Sa tumanong taan, tanang sunod niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw, ang kaluwasan niya. Bakit naman ang kalibutan na magpagasigon kita? Aron ni Pamilya, sa lubog sa katawan. Karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan, uhaulong lalinong ang nagtuman. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan, uhaulong lalinong ang nagtuman. Huwag mo balik siya, ini sa kalibutan, uhaulong lalinong ang nagtuman. Uhaulong lalinong ang Okay, galat kumusta, maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tasan sa mga langit. Ginoong Dios, daghang salamat nga sa gihapon bisan pa sa mga daghan nga mga kakulian, pero kini nga programa nagapabilin paghapon nga nagpahayag sa gingharian sa kaluwasan. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni ang tanan nga mga tawo nagapaminaw, dad-a sa kahayag sa pagpangalaga diha kanimo. Og salamat nga ikaw magatubag, magpatalinghog sa among pagampo, madawat namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapan, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit o suok sa kalibutan. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa di pa tamo irog ngadto sa pinaka-main portion sa atong programa. Now, ato sa ning ibanan ug pipila ka mga text messages sa atong cellphone. But this time, wa pagyud gihapon na pahuwat lang kita kay sa dili madugay masulbad ragid ang problema sa atong motingog ragid ang radyos. Pagkakaroon gud live pa lang ta, no? Wa pa video lang, wala tay audio, no? Okay, ato ning basahon. Pagkaklaro man gyud di ay diha pastor nga ang pagkamatay sa atong Ginoo Biyernes unya nabanhaw Domingo nganong naa mangyoy mga tawo nga ang ilang pagtuo Miyerkules unya nabanhaw Sabado, di na pud ikatulo ka adlaw, ikaupat na nga adlaw. Unsa man ni sila naglibog sa Biblia? Okay. Ingnon tanda lang gid pagkasulting, wa gid kagasahis Ginoos pagsabot nga gisulti diha sa Biblia, pero dili man lagi ang tanan gyud lagi gusto mo dawat sa kamaturan. Mao na kapag di ka mo dawat sa kamaturan, adto kang lagi sa bakak dawat. Naay mga tawo di gyud mo tuos kamaturan, mao nang adto na gyud mo tuos bakak hinoon. Mao na nga ang importante lang nga kita magasandig, magasusir kita sa mga butang gipadayag din sa Biblia. Pwede patay basahon, kuya, matud pa ni tatay, salamat gud kuno kay siya, iglesia sa Diyos man sa una, pero nabulag siya, pero iya paghihapon kuno na nga gituhuan, pero malinaw ang gisulti sa inyong gibasa. Salamat gud kaayo kuya kay si tatay manggod nang luod ni sa simbahan sa una, mauna nga wa kapadayon ug karon nakadungog na gid siya sa insakto. Salamat kuya. Okay, salamat po. Last text nga akong basahon. Kay sir, ang amo nga ay pangutana maday gihapon so okay lang, no? Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas may sigar Brother Libby nga malili usa ni budiha atong monitor aron ato may baluan kung ding lugar o dapita nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener, mga viewers nato. Ato nga gina-welcome karong gabi na asa man kamo karon nahimutang dinhi man sa Pilipinas o uban pang nasod sa kalibutan o asa inyo nahimutangan kamong tanan, amo nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede namang makaparticipate gala na amoy mga messages diya nga importante kayong inyong ipadangat sa inyong mga friend, mga minahal sa kinabuhi. So ipadangat ta diri sa comment section nato sa ato nga Facebook, pwede sa mga number namo ni Brother John or diri sa ato nga kang Brother Living messenger aron ato nang matagad babasa. Ug kung naamoy pananglit pangutana, ato sa dawaton basta mga pangutana nga makahatag og kayuhan alang sa mga naminaw. Kanang manangutana nga dili sirado yang unahuna. Tungod lang kay gusto siyang mahibaw
og unsa gyud ang tin-aw nga pagpasabot niya ng bahina. Okay, atong gina-welcome ang tanan karong gabi na. Pwede nga amo sang kanunay gipahinumdum ni higala nga ato palihog nga i-share no ang ato nga programa parang mas daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang ato nga ang live na to no ni ay mga kaygala na to ni as nakita to sa Messenger and din sa ato nga comment section sa Facebook. Alam di atong wa pa makasway tan-aw. So i-search ninyo kanunay ang DYCM Bugo Adventist. Okay niya si Sister Mian Fuentes, mayong gabi ninyong tanan diha sa studio, Brother Libby o Brother John o sa tanan nga naminaw. God bless us all. May gabi sa nimo diha sa Norway, ma'am. Salamat sa imong pagbiyo sa atong program. May the Lord God bless you always. Okay niya sad si Brother Reggie Fel Ibanez. Happy Sabbath. So happy Sabbath also dong Reggie. O niya po si Lynn Bregoli. Mayong gabi, Kuya John o Kuya Livy o happy Vesper sa mga kaigsuunan. Amping mo sa inyong biyahe, Kuya Livy o Kuya John, kay nagsige ra ba og ulan? Tinuod na. Salamat sis sa pagpa-remind sis. Thank you so much. Ang Ginoo magauban sa inyong biyahe nga maabot mo sa inyong balay nga safety og sa tanan naminaw amping tang tanan. So amping also Sterling uban sa imong family. Kanya po si Sister Emily Aranita Claves. Ato ning pag-umangkon mayong gabi nimo Sister Emily uban sa imong tibuok family. O niya nipagi mensahe si Mami Ann Fuentes kanay sa mga song. Okay, tinood na kay makapadasig manggiding mga alawiton bahin sa Ginoo. Nang ganihan nagsugod tawa pay alas 6 og open sa Facebook kay may lagi radio, so Facebook lang natong i-open og sayo. Aniya po si Neil Guarin. Good evening Kuya John o Kuya Libby. Happy Sabbath, watching from Manlabay Church. Okay, may gabi ni mo Brother Neil o may gabi sa tanang taga Manlabay Church. Kanya po si Brother Ronilo Itang, malipayong adlaw nga ipagpahulay kaninyo Brother John o Kuya Libby. So happy Sabbath also Brother Ronilo. Og maingon sab sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless og maayong gabi. So maayong gabi Brother Ronilo. Ano niya po si Marlon Federicos. Happy Sabbath Brother John og Brother Libby. Og samtang naminaw og nagtan-aw watching from Bangkal, Kasya, Lapu-Lapu City. So, may gabi ni mo Brother Marlon. Salamat kaayo no nga naa ka nagtan-aw ron sa Bangkal, nagtungtong kas Bangkal og sa Kasya. Kuan man kinigong Bangkal Brother Libby. Sitio Bangkal. Di kini Bangkal barangay ni ang Kasya ani may sitio. Bangkal Kasya. Sa ito pa unaw, taning Kasya Bangkal. Ilahi man kay kining Kasya o Bangkal, pareha ni kahoy, nagkuha mo guni ka ng sak, buhaya, Bangkal, manay ng ilang kuan mga lugar diha. So, sa pagdahom na ko, nga kining Kasya, kuan ni, sityo ni, ang Bangkal mo'y barangay. Nabali din siya. Okay, niasad si Sonny Sumayang. Salamat sa mga heart o kamot nga nagpray no. Salamat kayo nga inyong gilab kining ato nga program o niya ginaampo kanunay. Niya po si Sister Rose o siya. Happy Sabbath Brother John o Brother Libby. So happy Sabbath also Sister Rose. Niya po Brother Opino. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya Mami Ampentes siya amin. O niya ato po nakita din ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz. Good evening mga brad, on air na ta. So thank you kayo sa atong maabtikon
mabtikon gina atong CEO diha si Sir Renier Rapuk. Salamat kay Sir niya ang station manager si Sir Bausen Molly. So thank you kaayo sa inyong kadasig. Nya salamat sa kanunay ninyo dihang pag-on air sa ato nga programa dinhi sa kahanginan sa Jesus is our hope. Aniya mayong gabi sa tanan diha nga naminaw sa Riverside FM. Gina-welcome namo sa kanunay mga higala sa pagpakig-uban ining tulumanon sa Jesus is our hope. Aniya atong i-continue ni apod si Sister Lisa of Yasa Almonicar. Aniya yang mensahe maayong adlaw nga igpapahulay Brother John o Brother Libby. Malipayon ang mga kaigsuunan diri sa Kaungkod SDE. Paampo ko ang asawa ni Brad Elino nga si Sister Sally nga ara sa ospital sa Bantayan. Okay, salamat po sa request o pagpahibalo. Anya niya po, nipagid siya mensahe ingon dinhi nga Bantayan, si Nibal Elino nga ara sa ospital sa Bantayan. Niya si Elisher Sabilino. Mayong gabi ninyo diha, Brad from Paypay, Camotes Island. Mayong gabi, no? Brother Elisir Sabilino sa Paypay, Camotes Island. Yes, nagsunod rin og ang Consuelo, Brother Libby. Paypay, barangay lungsod na. po ni, barangay ni. Barangay. Ang lungsod Kailan ba nila nakalungsod niya? kuwara niya ang kanang po nakalungsod? San Fran og ang Puro. Moro na ilaha nga kuwan diha. Lungsod, duharay lungsod na. Duharay lungsod ito. Ang San Francisco, ang San Fran og ang Puro. Camotes. Sa to pa, dako-dako ang Bantayan Island na ba, John? Kay tuluman kalungsod. Dako kay ni Giriya kay ang Puro mas dako man ni Giriya kaysa kuan sa kananang San Fran. Kaso nga lang kining isla ha medyo ingnuntang dato po ikumpara sa uban nga mga isla pod. Huway mga anak-anak nga isla na. Po yung mga ganagmayra lahi sa Bantayan Island. Lahi sa Bantayan Island. Kay doon na may dagko nga mga isla ang Bantayan, like Doong. Usang nas dako gid nga isla ang Doong niya, Sundans, Butigis, kay ang Lipayran gamay ra man. Kinatarkan. Kanining kinatarkan sakop na po dino nag Santa Fe pero maoro naghapon pero sakop sa Bantayan Island. Okay, natong i-continue ni apod si Sister Ginaline Lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. So, maayong gabi din mo, Sister Ginaline. Niapod si Arman Estrella Diniega. Maayong gabi, Brother John o Brother Libby. Happy Sabbath. God bless sa tanang nagasubaybay sa inyong programa and more power. Okay, salamat no niya. Happy Sabbath also, Brother Arman Estrella Diniega. Ato po nakita din si Ma'am Alma Mahait. Happy Sabbath to everyone. God bless you always. Okay, thank you. Happy Sabbath also, Ma'am Alma. Niya po Inting Mahait. Ay, dagang salamat no. Ilan si Sister Alma ni Brother Inting, no. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pag-participate sa atong programa. Bisan sa inyong inadlaw-adlaw nga kakapoy kabisi pero dili gid mo mainunta maghikaw sa inyong panahon sa pagpaminaw sa atong program. God bless niyo tanan dia. Okay, ni ay mensahe si Brother Inting. Happy Sabbath, Brother John o Brother Libby. Okay, happy Sabbath also. Brother Inting. Mo ni intay akong abtanan dito, Brother Libby. Mga buutan ni nga mga magtotoo diha sa Ginoo. Niapod si Panganiban Noe Caleb. Maayong gabi ninyo, Kuya John o Brother Libby. So, maayong gabi Panganiban Noe Caleb. O niya po si Brother Eliseo Nugra. Happy Sabbath, Brother John o Brother Libby. Usab sa mga pag-umangkon diha sa Escalante City. Happy Sabbath. Gikan ni Brother Eliseo Nugra. O niya po si Christy Layon.
Hi, maayong gabi ninyo diha, Brother DB o Brother John. So, good evening, Sister Christy. Good evening ni Brother Pipi. Tanan nga taga-Aragwanon atong mga suod kaayo. So, good evening yung tanan niya. Welcome ka mo sa atong programa. O niya sa nato nakita si Brother Remy Lito Sigarino or Pare Remy. Pre, may gabi ni mo diha, pre. Uban sa mong pamilya, pre. Kanya yung misay, good eves and happy Sabbath ninyong duha og sa tanang naglahib. Ay ki happy Sabbath also Brother Remy oban sa imong tibuok family. Anya ato ning dalikatan pag li mga higala ang ato sang basahon ni pagyos panganiban Noe Calib. Salamat ko ni Kuya John pag-accept sa pag-speaker this coming Friday sa Capitol Church. Si Pakaniban Calib. Okay, kuani dili Friday maron sa last kay ang actually Brother Libby karon gid unta to, bonus maron. Atol sa mat pero doon na may ning hangyo lagi nga murag iswap ba lang kay sila aning kuana niya ako na sa murag 28 man na. Ning okay ko. Unya nibati mo pug kaikog ang nakigswap nga ipadayon na lang ang ako kay kinini ang sila na lang mo adjust. Pero unsa man pod nga nakakommit naman sad ko mo nga dito na lang gyud ko gunit sa last Friday of the month, this month, no? Yeah, thank you so much sa pag-invite pod sa Capitol, lalo na sa ato dihang amigo si Brother Edwin og ni kuan pod ni Pastor Buhos kay siya may church pastor diha sa Capitol Center. Anya niya po si Madslia Muñez, happy Sabbath. New Facebook nako. Bago ulit Facebook si Sterlia Muñez. Anya niya po si Brother GR Cortes Horolan. Happy Sabbath. So happy Sabbath also Brother GR Cortes Horolan. Asa man karundong naasahin. Asa man ka nag-work karong panahon na. Okay, niya po si Carlos Miris Lumapak. Happy Sabbath, Brother John o Brother Libby. Og sa tanang nagtanaw karon, God bless us all. So God bless also Carlos Miris Lumapak. Okay, ato ning dalikyatan og tanaw higala ang pikas nga monitor. Ato ning i-acknowledge ang mga nag-send og heart o niya nag-like sa ato nga program. Okay, okay, ato ning sugdag basa. Niya si Linabog Monchadoranas. Gabi ni Madadong, asa man karon nakuyog kang isa des kamansilis? O niya po si Ginaline Lumuntad, Ivan Raico, Jerry Nailon, Nathaniel Familara, Marlon Federicos, Caroline Mariquet Galiaris, Milmar Escalicas, Jan Moses Rosalejos Puyot, Ronilo Itang, Panganiban Noe Calib, Imelda Osabel Boratso, Welski ML, Alma Mahait, Tekia, GR Cortes Horolan, Ariana Elami Katamko, Rolando Villa Carlos, Burasca Ariel Velez, Nika Vanyaris Lipon, Ros Otsea, Jojo Cordova, April Rose Bainusa Ihara, Joandel Sarul, Lisa Ofiasa Almunicar, Emily Aranita Claves, Lowell Nodalo Estrera, William Tadlas, Nel Guarin, og Edelberto Rina Sumalinog. Kaya mo na yung mga ato nakita nga nag-love, nag-send og heart. O niya, diri putas nag-like mga higala. Ato nakita diri si Dolores Talio Arquiliano. Okay, salamat po Dolores sa imong pagpakiuban. Niya po si Tets RSV, Glover Sayod, Angel Alburo de Heto, Ruby Bachancela, Giovanni Engaño Bayo, Aniceto Preselias, Zion Derder Porazo, Tomailo Linad Uwaik, Arman Estrella de Niega,
Carlos Miris Lumapak, niasad si Tristiamin Jaime, Abner Dualio, Abraham Dihito Senior, o Brother Rufino Moreno. Muna ato nakita sa screen, mga nag-like sa ato nga program. So, makahimog ya po mahigala sa pag-send no, og mga messages aron atong basahon karon taod-taod. Niya akong basahon din sa unahan. Okay, ngundining niya si J.R. Cortez Roland watching from Manila. Nadikas Manila rundong. So, may gabi ini mo o sa imong pinangga. Okay. Arita sa ako nga messenger higala kang Brother Levi Clavis nga messenger ato ning tagdon kay ni ay mga kaigsunan nato nga ari na po sila mopadangat og ang uban og mensahe sa ato nga messenger, ang uban mag-send og heart, mag-love o nya mag-like sa ato nga program. Okay, ito nakita din si Sir Matthew Anderson. So thank you sir for sending heart, no, for loving our program. Thank you for following always. May God bless you and your family. Okay, Sir Matthew, good evening. And thank you for watching our program. I am always praying for you, sir. I am very happy for you as one of our supporter of our program. And thank you so much for being nice guy. And thank you so much for being nice Christian. Okay, niya po si Sister Merlin Derdir. I'm watching. So thank you kayo, Mads Merlin. Kanya niya po si Junilan Lumuntad. Maayong gabi, Sir Libby o Kuya John. Happy Sabbath. So, happy Sabbath also, Sister Ginalyn. Kanya niya po si Rolls Soto Tams. Thank you. Kanya ito po nakita si Brother Rufino Moreno. Ang iyang mensahe, happy Sabbath kapag lao, maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. Okay, God bless also. Kanya, diya po si Winmarie Golyemas. Salamat sa pag-pray. Brother Ray, Brother Wing, no? Brother Wing Golyemas. Kanya niya po si Sarah Katampatan. Thank you for sending heart. Kanya, Sir Elpidia Curo. Nakasya mensahe, maayong gabi ninyo mga brad, og malipayong adlang kapahulay uban sa naminaw og nagtanaw sa gihapon amping tangtanan og ang Dios magauban kanunay. Okay, thank you pod. Niya pod si ato nakita sa binhi si Sarah Katampatan, as Gina Gunilamos Larisma. Salamat pod sa pag-like sa program. Niya sad si Brother Abner Dualio. Niya ato makikisunan sa mabulisad, nagpakiguban na to. Niya po si Navigator Flores. Niya ato po nakita si Brother Richard Molihon Lipon. Okay. Niya sad si Tonilyn Monteroyo. Thank you kayo, Brother Tony. Niya sad si Ronilo Itang. So, good evening. Niya po si Nikki Sumalinog. Nakiuban sa nato. So, good evening, Sister Nikki. Niya ato pa ning tanaw ning uban. Niya po si Mary Grace Mungkada Mainit. So, good evening, Sister Mary Grace. Thank you for watching. Yan na po si Sister Virgie Tabwak. Maayong gabi, Sister Virgie. Niya mo ni ato manakita higala din sa ato nga messenger. So, makahimog ya po mo sa pag-send no, og mga messages. Niya ato ning dalikatan pagtan-aw balik higala ang ato nga monitor. Ato nakita din si Basilisa Altarijos. Maayong gabi, Pastor John o Pastor Libby. Ni anapod ko naminaw sa inyong programa. Kay gimingaw nami o dili mi makapamati sa inyong program. Kay wa na may signal ang DYCM Basilisa Altarijos ni. Salamat kay Mr. Basilisa. Sis, diliingon nga kanang kuan, nadaot magod ang transmitter na to apag ipadala pas Manila.
So from time to time mabalik ra to dire. Wa na nadaot ang ilang radyo, Back Brother to John. normal ta. Ang inyong radyo diha wa na diferensya dire. Ang ni aron inyong makita video ni nag-live ta pero wala tay audio. Ang matawag og audio katumang radyo, ang video mo ni atong live. No mo na nga Ang atong live karon, Brother John, na ani audio kadungog sa ng atong pulong pero wa tay radio nga katong video Yes, oo. audio ra gyud siya. Okay, niapod si Brother Alger Lipon. Maayong gabi mga gwapo namo nga mga ninong og sa tanang naminaw, happy Sabbath. So may gabi nimo dong Alger Lipon diha sa Iligan City. Aniya, kumusta man tanan uban si mong pinalangga na Maricel ato sa mga kabataan, no, yung mga tunyakaw pamilya nga naa diha, mga Villarosa. Good evening ninon tanan. Okay, mato na tahigala sa nahan atong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga mo'y ato nga tukion karon gabi na. Brother John. Okay, ato ni nga kuno ni nga pangutana Brother Libe tungod kay gisakyan ang ato nga gihisgutan na kagabi. No, kay duna magudtoy pangutana nga ang pangutana nga tinuod ba ang gisulti kuno sa uban lagi nga si Kristo namatay Miyerkules na banhaw pagkasabado. So ato nang gipahayag based on the Bible, basis mabasa sa Biblia nga si Kristo namatay Biyernes ug nabanhaw siya sa adlaw nga Domingo. Niya ang iyang kuan kanini ang iyang gi-text ni Arnold Pipito. So Brother Arnold Pipito, daghang kaayong salamat sa imuhang pagsunod sa atong programa. Ang iya diring gi-text mauna sir ang basihan sa daghan nga sila nagpahulay sa Domingo kay nabanhaw manggod ang atong Ginoo sa adlaw nga Domingo. Okay, daghang salamat brother, no, sa imuhang kuan, Brother Pipito. Salamat kaayo sa imuhang text dire. Matud pa nimo nga maunay gibasihan sa kadaghanan nga Domingo ang igpapahulay kay si Kristo nabanhaw sa adlaw nga Domingo. Okay, mahimo nga ingon niini ang inyuhang panghuna-huna, ingon niini ang inyuhang pagsabot nga nagpahulay mo sa adlawng Domingo tungod kay si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Pero ang rason ra gyud ngano nga nagpahulay mo sa adlawng Domingo kay inyong gisunod ang doktrina o gitudlo sa simbahang Katoliko. Sa laktod pagkasulti, mga Catholic believer mo, o niya, mga Catholic followers mo, tungod kay ang kaning adlawng Domingo, wala gyud ni kahisguti sa Biblia bisag kausa lang ingon nga maoy adlaw na nga igpapahulay tungod kay nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo sa adlaw nga Domingo. Wa na hisguti nga Domingo na ang igpapahulay kay nabanhaw ang atong Ginoo. Kung gihisgutan man sa Biblia ang adlaw nga Domingo, ang paghisgot nga adlawng Domingo mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, dili kay mauna na ang adlaw nga igpapahulay. Nakuha ninyo ang punto? Kaso nga lang, imbes nga ang tao musunod sa sugo o balaod sa Dios, ang tao didto na magsunod sa balaod sa tao. Mauna nga ang kadaghanan karon nagtuo, nagsimba, nagampo, nangalagad sa Ginoo, pero taliwala ining tanan dili malalis ug malimod nga sila mga Sabbath breaker. Kay sila nahimo naman nga mga Sunday keeper. Ang igpapahulay nga Domingo dili na balaod sa Dios, kundi balaod na sa simbahang Katoliko nga mo'y gisunod sa daghang mga simbahan karon. Tanawa dinhi pamatii ra gud ninyo ni kini sa dinhi sa makita man ninyo ni as akong kamot kining doktrina Kristiyana para instruction de los niños en lengua Bisaya.
Mo ni ang gihisgutan dinhi. Naghisgot po dinhi og bahin sa adlaw nga Domingo sad gihapon. Pero sa laing bahin na asad gihapon dinhi gihisgutan sa The Converts Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gierman, no? Unya kini niyang imo ning mabasa ilaman ning doktrina The Converts Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gierman. Dinhi sa page 50 gihisgutan dinhi tan-aw na to sa page 50 sa second edition 1910 page 50 dinhi sa The Converts Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gierman. Tanawa aron ba mo nga makahibaw nga ang Domingo dili na ang igpapahulay ingon nga dabanhaw ang atong Ginoo. Ang Domingo maunang adlaw ang pagkabanhaw sa atong Ginoo, dili na igpapahulay. Pero nganong nahimo man ang igpapahulay ang adlawng Domingo tungod kay sugo o balaod na sa simbahang Katoliko ug ang kadaghanan karon nagsunod sa simbahan, wala nagsunod sa Dios. Sumala sa Isaias 29:13, klaro ang tin-aw din gisulti. Ingon nga kini nga katawhan, nagapaduol kanako og pinaagi silang mga baba ug mga ngabil, sila na nagpasidungog kanako. Unya kanang kalo man. Huna-hunaan ninyo Ingon nga kini og ang Ginoo miingon. Ang Dios ginigingon og ang Ginoo miingon. Ingon nga kini nga katawhan, nagapaduol kanako. Tandaan ra ninyo na unsa na pagkasulti Wa man na nagpalayo sa Ginoo, nagapaduol kanako. Munay gihisgutan, ingon nga kini nga mga katawhan, nagapaduol kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Tandaan nato na sa unsa man nga punto ubahin nga bisan sila nagpaduol dias Ginoo pero nahilayo ang ilang kasing-kasing dias Ginoo. Kung padayon na nato gisgot nagingon, kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. Sa ilang baba o ngabil nagpasidungog sila sa Ginoo, pero nalayo ang ilang kasing-kasing diha sa Ginoo, kay kunuhay ang ilang pagkahadlok sa Ginoo mauman ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila. So magtumbok lang ta og usa ka sugo sa tao. Magtumbok lang ta og usa ka sugo sa tao nga karon mo gisunod sa kadaghanan. Unya ang kadaghanan tan-aw nimo mga Dios nun good. Ato ning basaho din hilagi sa second edition 1910 page 50 dinhi sa The Converts Catechism of Catholic Doctrine by Peter Gierman. Ang gisgutan din which is the Sabbath day. Unsa mang adlaw ang igpapahulay. Ang ilang tubag ingon ini, Saturday is the Sabbath day. So kung imong tan-awon ang kadagkuan ang simbahang Katoliko, dili inosente, dili ignorante kung adlaw nang igpapahulay ang isgutan. Nahibalo sila, nasayod sila nga Saturday is the Sabbath day according aning ilang The Converts Catechism of Catholic Doctrine. Karon why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Nakita nyo na ang punto. Nganong daghan ron nagbantay og adlawng Domingo? Kay sila nagsunod sa simbahang Katoliko, ilang gibantayan ang adlaw nga Domingo inay sa adlawng Sabado tungod kay ang Iglesia Katolika, ang konsiho sa Laodicea niadtong tuig 336 nag-usab sa pagkabalaan, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So malinaw ang gisulti dinhi. Mauna nga kami, dili gyud mi matingala kung ngano nga ingon ni anak kadaghan sa mga pundo karon nga mga Sunday keeper tungod kay ang ilang gisunod, ang ilang gidawat nga igpapahulay og sugo sa simbahan, sugo sa tao, dili ang iyas Ginoo. Karon atoy padayog basa dinhi. Kung unsay rason
nga naman nga gibantayan nilang ding Domingo inay sa adlaw Sabado. Nagingon dinhi, why did the Catholic Church substitute Sunday for Saturday? Nga naman nga ang Iglesia Katolika ilamang giilisan og Domingo ang adlaw nga Sabado. O niya ang tubago, the Church substituted Sunday for Saturday because Christ rose from the dead on a Sunday and the Holy Ghost descended upon the apostles on Sunday. So dunay duha ka rason o katarungan ngano nga ilang giusab sa simbahang Katoliko ang igpapahulay nga Sabado ngadtos Domingo kay kuno si Kristo o di gini kuno kundi lagi klaro kayo nga si Kristo nabanhaw sa adlaw nga Domingo og ang balaang Espiritu Santo mikunsad ibabaw sa mga apostoles sa adlaw Domingo. Mao na nga ilang giilisan. So dili ang Dios mo'y nag-ilis, ang simbahan. So mo nang gisulti sa Isaiah 29:13, ingon nga og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako og pinagis lang mga baba og mga ngabil, sila nagpasidungog kanako apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlok kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. So karon kung atong tan-aw dinhi, gilapas ang sugo sa Dios o gisunod ang sugo sa simbahan. Tanawa ang Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 kung imong basahon sa The Living Bible nagingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest every seventh day. Ug akong ihatag kanila ang akong adlaw nga igpapahulay, ingon nga pahulay matag adlaw nga ikapito, every seventh day. Wa gyud mag-ingon every first day, kay kung every first day natural Sunday. So kining igpapahulay nga ikapitong adlaw iyanis Ginoo, samtang ang igpapahulay nga Domingo unang adlaw iyanis sa simbahang Katoliko ug dinhi nagsunod ang kadaghanan mahitungod niini. Karon ang balaod sa Dios sa dihas na pulo ka sugo, klaro man kaayo na ang hisgutan sa Santiago 2:10, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas o sa kabahin niini, siya nahimong malinapason sa tanan niini. Busa ang tanan karong nga mga Sunday keeper nagkahiusa sa paglapas sa ikapitong adlaw nga iyas Ginoo ug nagsunod sa unang adlaw nga Domingo nga igpapahulay sa simbahan, ug ang gisgutan ang naglapas o sa naglapas sa tanan. Mo nagisulti sa Biblia. Ug tungod nga na nangutana si Kristo sumala sa Lucas 6:46, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mobuhat sa ginasugo ko kaninyo. Unya tungod niini, klaro ang pamahayag sa Biblia ng Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamaturan. Wa man ni sila nagbantay sa sugo sa Dios, ang gibantayin ang sugo sa tao. Ang wa magbantay sa sugo bakakon ug walay kamaturan. Gihunahuna nila nga sa ilang pagka-Dios noon o pagkamay-nampuon gikahimuot nas Ginoo. Pero kung imong basahon ang Proverbio 28:9 nagingon, kadtong nagpalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo may usa ka dulumtanan, gidumtan gyud na sa Ginoo kanang klasiha sa pagampo. Unya kung pagsimba naman wa man sa napahalagahi sa Ginoo, tan-awa Marcos 7:7-8 ningon, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit ila mang gipanudlo o gipakadoktrina, ang kalagdaan o pagtulunan nga iya lamang sa tao. Imbis itudlo ng ikapitong adlaw Sabado, ang ilang gitudlo Domingo. Ang gisgutan, kawang lang ang ilang pagsimba. Unya ang ilang pagampo gidumtan sa Ginoo. Karon kay naa naman sila diha sa balaod nga iyas tao. Naunsa naman ang balaod o sugo nga iyas Ginoo? Tanawa Marcos 7:8, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. Giunsa ang kasuguan sa Dios? Gibiyaan ang Sabado kay ning adtong Domingo. Unya karon unsaon man nimo na pag paniguro
nga maluwas ka, malangit ka. Kay ang gisgutan ni Kristos, Mateo 7:21, nag-ingon, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasunod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga nas langit. Gisulti na daan ni Kristo, seryosohon nato ng mga bahina nga dili tanan nag-ingon Ginoo makasunod dito sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. Mao na nga mamalandong ta karon, magtuman ta sa balaod nga iya sa tao o magtuman ta sa balaod nga iya sa Dios. Akong isulti sa inyo, muabot ang panahon, gamay na lang, dili nagyudugay nga ang tao o ang pundok nga nagsunod sa kasuguan sa Dios pagalutuson sa mga pundok nga nagsupak sa kasuguan sa Dios o nagsunod sila sa kasuguan sa tao. Timan-in ninyo na mga higala, inyo unya ning mahinumduman pipila ka mga adlaw gikan karon. Well, si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw o pagpasabot ining mga punto bahina. Brother Libby. Okay, dikan salamat Brother John. So ato ning lantawon sa unahan. Ato nakita din si Sister Lilian Santing. Salamat Sister Lilian sa pag-send nimo og heart o pag-pray niining tulamanon. Ano direta sa pikas nga monitor ato ning lantawon mga higala, ang mga nahidugang naglab sa ato nga program. Kaya ato rin tanawon mga bag-ong nahidugang. Okay, ato ning pananaw ni higala kay na mga naipuno ni si Angeline Mendoza Matias, ni si Alger Lipon, Bikmar Osabel Buratso, ni apod Abi Suway Bagyo. Sir, may gabi ni mo da, sir. Okay, ni si Amy Espinosa, ni apod si Eliami Katamko, Borasca Ariel Velez, niya Nika Banyaris Lipon, okay, apos Jo Andel Sarul, Brother William Tadlas, okay, man ito manakita mga higala ni apod ato nakita din sa arita sa pikas sa mga nahidugang nga naglantaw ato ni tanawon. Ni si Remedios Deheto. So good evening Mr. Remedios. Ni apod si Dr. Konkon Lobetania. Niya ato po nakita din si Roy Lisa Sayud. Okay, ato po gintanawon. Okay, mo ito yung mga nahidugang mahigala nga naglantaw o niya arita sa ato nga messenger ato ning tanawon mga kahigalaan nato nga niya si Richard Mulihon Lipon. So good evening Brother Richard Mulihon Lipon. So thank you for watching our program. O niya pod si Belinda Lohira Tirana. O niya sad si Elsie Jordan. O niya Sister Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia, pero niya nauli na siya. Og Master Gay Marie, magkita ta dito sa church. Niya si Henley Ebo sa kuan po niya sa Balanban area. O thank you kayo no. O niya madto na tahigala sa pangutana. Nakasabot siya sa kuan katong pangutana may tungod sa Wednesday nga namatay atong Ginoo. Ato gito napasabot nga ang adlaw nga namatay ang Ginoo Biyernes. Biblical proof gina siya. Mabasa yun litra por litra atong gibasa ang maayong balita alang kanimo nga Biblia. Nagsulti ito Biyernes kadto og hapit na magsugod ang adlaw pahulay. Ang title Jesus Gilubong. O ni arika sa Good News Bible o sa tulis English version, it was Friday and the Sabbath was about to begin. So Biyernes yun no na sabta na itong higala nga Biyernes na matay ang Ginoo dili Merkulis.
O niya, nabanhaw ang Ginoo di po sa bados hapon. Nga naman, kay nabasa na to ang Marcos 16, 1-2, o versikulo 9. Domingo gyud sa buntag, i-pronounce, nabanhaw ang Ginoo. Dili sa bados hapon. Bosa, na sa Biblia. Ilang hunahuna nga sa bados hapon. Bible based man ta, na sa Biblia mo atong tuhuan. Pero, ang follow-up, nagisgot siya may tungod sa adlaw Domingo. O kung may katarungan nga, ang adlaw Domingo, giila sa kadaghanan nga maoy igpapahulay tungod lagi kay nabanhaw ang Ginoo adlaw Domingo. So sa Biblia, adunay daghan nga bersikulo. Mateo, Marcos, Lucas, Juan, basa nimo diha ang mga verses mahigala nga naghisgot og adlaw Domingo, pero ang gisgutan diya unang adlaw pagkabanhaw sa Ginoo. Gid maghisgot nga unang adlaw na banhaw ang Ginoo og mao na ni adlaw nga pahulay. Wa. O nag-ari ka magtan-aw sa buhat 20 bersikulo 7. Naghisgot po diha adlaw Domingo po na. Nagtipik-tipik si Pablo og tinapay, pero imong basahon ang maing balita. Gitug-an nga Sabados gabi ide na. Kay gikan sila nagsimba anang Sabados adlaw, pahulay, gidayon na lang anang gabi kay pagkaugma mogikan na si Pablo sa pagpadayon sa pagmantala sa maing balita. So naghimo siya og farewell, panamilit nga mga mensahe, unya gihimo nila ang gitawag og gitawag lag Lord's Supper, no, anang gabi gabi na nahitabo. Dili na tungod kay naghimo sila gitawag og Santa Cena, mao na igpapahulay, dili kay dili na mo'y makaigpapahulay ang paghimog Santa Cena kung sa nang adlaw. Ay igpapahulay specific gina gisulti sa Biblia nga ikapitong adlaw pahulay. The Living Bible gihisgutan jud sa Lucas 4 bersikulo 16 nga Saturday ang i-pronounce niya. Nabatasan ang Ginoo tuwa sa simbahan. O niya sa bersikulo 31, every Saturday tuwa siya sa sinagoga or sa simbahan. So imong tanaw sa King James Version, adlawng igpapahulay. Pero sa Living Bible, igpapahulay niya Saturday na ang gibutang higala. Kung nag-adto ka sa Biblia nga Latina Vulgata, Sabado, tanawan mo sa Lucas 4:16, na anda ni Kristo sa Sabado, tuwa siya sa sinagoga. Motindog siya og mabasa sa balang kasulatan. Des Biblia, wa gitay mabasa nga Domingo na igpapahulay. Kay sanglit lig-on kaayo ang gipadayag sa Levitico 23:3. Ang gisulti sa Levitico 23:3 ingon diha nga, you have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Gisulti gyud Biblia higala nga matod pa doon na kumoy unom ka adlaw, mahimo ng inyong buhaton ang inyong buluhaton apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana. O sa mga ikapito ka adlaw kada simana, Sabado na or Saturday, ingon ang Ginoo, balaan kining adlaw tungod kay kini alang ni nako. Ang Dios nagditok nga kada adlaw balaan na kay iya na sa Ginoo, giangko sa Ginoo ako ni. Ingon ang Ginoo, no matter where you live, bahala nag-asa mo magpuyo or bisan asa mo magpuyo, you must rest on the Sabbath. Bisan asa mo magpuyo, kinahanglan magpahulay ka mo sa adlaw iyo pahulay or Sabado. Anya gingusunahan nga no matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together. O sa namin come together, mag-usa sila o maghiusa ka mo and come together for worship.
This law will never change. Maunay sugos Ginoo. Maghiusa mo pagkaadlaw Sabado. Magsimba mo kining balaura, dili gayud mausab pagkalig-on ana sa contemporary English version, kung namoy Biblia ang contemporary gala, ala tanawan yung sulay. Ang Levitico 23 versikulo 3. So ang pagsimba sa Ginoo sa matag adlaw Sabado, sugo nas Ginoo. Siya'y magbuot kay siya may Dios. Unsa may sugo niya, bisag asa mo magpuyo. Apel tani sa Pilipinas, nyata ninhi. Bisag asa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw igpapahulay or Sabado. Bisag asa tagpo igpapahulay Sabado gina. Nya ingon ang Biblia nga og maghiusa kamo sa pagsimba kanako. O mo ning adlaw nga maghiusa ang tanang katawhan sa pagsimba ngadto sa Dios. Maghiusa kamo sa pagsimba kanako. Nya dayon giingon sunahan og kining balaura. Dili gayod mausab. Oy, pagkakalaro ana dili mausab ng balaura. Anya og di mausab nga naman lagi nga daghan man nagbantay sa Domingo. Nga na Domingo malagi kalabanan karon gibantayan. Di lang kay ang RCC nagbantay Domingo, kundi nagkalain-laing mga relihiyon gawa sa Seventh Adventist. Adlaw Domingo ang gibantayan mga higala. Kinsa may nag-usab na? Kinsa may responsable sa pag-usab ni anang adlaw Domingo igpapahulay? Di pa matuo din higala sa atong mabasa sa Catholic Press Sydney, Australia ngadtong Agosto tuig 1900. Sunday is a Catholic institution. Gitug-an nga ang Sunday balaod na sa Catholic. Nya inusunahan, from beginning to the end of Scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of the weekly public worship from the last day of the week to the first. Gitinaw pagkaligon ni pagkasultiha. Ang Catholic priest pa ginipahayag ani. Matod pa niya kung utrog basa, ang Domingo balaod lamang sa Roman Catholic Church. Gikan sa sinugdanan sa Biblia hangtod sa katapusan, dili gyud ta makaagi bisag usa na lang kalinya nga nagtugot kanato nga balhinon ang publiko nga pagsimba gikan sa katapusang adlaw sa semana ngadto sa unang adlaw sa semana. Di gid mabasa sa Biblia. Catholic ni atong gibasang basahon. Gisigundahan pa gyud ni Cardinal Gibbons sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers sa page 111. Gaingon siya, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The Scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we Catholic never sanctify. Gitinaw ni Cardinal Gibbons, mahimong atong basaw na Biblia, gikan si Jesus pinadiyag, di takaagi, o usa ka linya nga nagsugo ang Dios balaanon ang Domingo. Sa Biblia noon nagsugo nato nga Sabado ang atong balaanon, pero kita ang Katolik walang ta nagbantay ani. Muna atong bantayan ha, atong pamina ato nang timbang-timbangon mga higala. Giusab og tao mga higala ang Sabado, imbis Sabado ipapahulay, gidomingo na. O niya misunod ang uban nga mga relihiyon ani higala nga mga dili Catholic nagbantay pulos Domingo. Sa ilang pagbantay sa Domingo, matod pa ni Father Brady, ang ilang gisunod ang Romano Katoliko. Ibisan kinsa daw nagbantay Domingo nga giila nga alos pagsimba igapahulay. Ang ilang gisunod ang Roman Catholic Church. Dili si Kristo mahigala. Dili ang Biblia. Dili ang sugos Ginoo. Sa ato pa, pagtulunan lamang sa tao ang adlaw Domingo, samtang ang Sabado
pagtulunan sa Ginoo. Dawaton bas Ginoo atong pagsimba kung ang pagtulunan sa tao ay atong isunod. Nagingon si Ginoo sa Marcos 7:7, kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Useless lang di ay ang atong kahago sa pagsimba, pero ang ato din gituman balaod sa tao, kawang lang. Aron dili mahimong kawang, ang balaod sa Dios may atong sunon dili ang iyas tao. Yes, Oliver Iyagi, happy Sabbath sa tanan. Niya mo na Brother Undax, ni amang kay tan-aw mga ni una-una ag nag-ayo aron dili kawang ang imong pagtuo. Oh, bantayan ang adlaw Sabado. Kay sugo res Ginoo ni amay mensahe Undax ni. So, tumana ng sugos Ginoo kay kini sugos Ginoo para ba ni tanan. Di ni para namo lang kundi alang natong tanan. Kay sa Marcos 2:27 ang adlaw pahulay gibuhat sa Dios na para sa tao. Niya po si Nova Jane Estrada Ihara. Salamat sa paglab o pagpray, Sister Nova. Okay, wa naman tayo mga higala. Sa dili pahingpit, tapuson atong tulumanon niya ang atong okay, atong tadawon atong temsong higala. Okay, paboton tani nagloading maggamay. Brother John. Okay, mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan si imong pulong na paabot sa dulong sa nagapaminaw. Hinaot pa ang Ginoo nga ang imong pulong ilang mahangpan, kabiga sila nga mga laga diha kanimo. Gipangayo na mo kini, tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Diyos ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Livy Claves, ug nining inyong nga higalag igsoon, Brother John Dito. Magaingon sa inyo maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may help you the truth, but it will never comfort you with a lie. Aron mahibalo sa sugod sa Ginoo, sa hangin na siya bayang sa langit, tinunan di sugod niya. Panakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon ako asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloy na, sa
Hindi mo pa natatry, no? Mang Inasal Pork Barbecue. Expertly grilled for that smoky, sweet, sarap ng juicy lambot. Kaya swabe ang kagat. Bibili na yan. 99 lang. Isulong ko ang kamunta ko, ang adlaw lulus sa bungtod nagmasidla ko, kalamdaman na nagsinggit sa tuman na nag-awit, nagpanano sa kalipay nga hingpit. Alipangpang nagpanibang sa ilang katampison, nagpasundi sa ilang katapuman. O ang kinaiyahan sa Diyos na padaya, iyang ngalan takos pagkadaygon. Sa dihang isulong ko